guys, welcome back to our channel guys. For videos today guys, magluto tag spaghetti kay 4 months na si Madam karon guys. Ato tanang guys ato ilunod ang lamas nya kaning ako spaghetti simple ra jud guys tanan guys. Dili ni siya kumpleto og lamas. Ang lamas ani guys pinubre ra ahos ra og bombay. Ato lang butangan og kuan guys kanang tomato sauce. Tomato sauce o kanang kuan guys, ketchup. Atong lundag ketchup guys. Aron sad mo lami-lami ba, bahala gamay ra lamas. Mula na sad magdag palami-lami ng ketchup. At sa niyo kayo kayon kay kaning pagkaluto wala man gi-ready da aning ketchup. Matagbo pa matag ho ani guys. Dugay kay mo gawas. Ato sang ukay kayon kay nahuwad naman tanan ang ketchup atong sagulon. Dayon ato na sa dining ilunod ni atong spaghetti sauce guys. O usa ni ka sa kasyasi. Unya kana akong pasta kay 400 grams. Unya isa kasyasi nga dako nga tomato di ba kanang spaghetti sauce. Magtuo ko anig daghan ra kaayo ni guys. Luto na. Ato nang gi-ready na nasa bowl, ato nang i-mix-mix sa pasta. Di ba? Nas Madam Hi. Hi Madam. Ato ning isagol-sagol na ning ato ang pasta sa ihang sauce kay aron ma-spaghetti na. Lami na kay ni nato nga kaon-kaonon ron. Na ang uban akong mga sakop ay nangaon na sila. Kaya kana si G mo duty pa. Ang uban wala pa. Kayon tanig maayo guys aron masagol ba. Nagtuo kog daghan ang akong sauce. Gamay ra man di ay Sakto ra man dayan niya jud sa 400 grams ang pasta. Abi na kog sobra dili day igo ra jud di ay. Ato na lang ning ihurot. Kaya aron mo lami ba basa-basa. Hi Dam, happy 4 months Madam. Nag-spaghetti day mi kay 4 months na si Madam. Wa mamikik spaghetti ra. Madam. Oy, ang among Madam ay nindot kay sinina among Madam. Among sinina sa among Madam ba. Tilawan na ni humba. Tilawan na niya kahilig kay siya ng spaghetti. Na atong butang agbahaw ning gisudlan kay aron mulami-lami ba ipakaon sa iring og sa duha ka iro sad. Mabusog na sila ana kay lami naman. Niya karon kay human na magkaon si Titing og si G, ila na sang gigunitan si Madam. Sila na sa nigunit kay mokaon na sa ni si Junior og si Bernadette. Ato na sa gihatag sa iring kay nahuman na mag-mix ang para kaos iring. Si G na sa mugunit ni Madam. Tilawan na ni humba ang akong spaghetti. Di ba Dam, happy 4 months Dam. Nice cake sinina si Madam. Oy, shout out di siyang ninong nga nagatag ani. Thank you kay tanan. Ug maora to, daghang salamat. Bye.